Yo, what's up guys? Rapper nih, mag-up ko mata no. Ya, ang pandoon ko pamahaw ba? Kita ko tulo ka buok klases ketchup. Murag mga nasubra tingin ni sa mo order bitaw tag mga kaon. Ya, na ay McDonald's, no? Na Jollibee, na napoy Chowking. Kung na ko kay so dara to ron nakahatdog ta. Ato testingan ng tulo ka ketchup kasay ang lami, no? Yung unta kibaw sa isod, kibaw ko sa isod sa Chowking banana ketchup na may suwat. O kanang Jollibee wa may suwat, o kanang McDo wa may suwat. So ato testingan kung sa klasihan na sila. Okay. Una, tunahon ang Mac ketchup. Okay. Okay. Gamay lang. Okay. Tilaw naman na yun. Okay. Huh? Okay po ang ketchup lamig ya. Karon, Jollibee ketchup. Okay. Sarap sa gilya. Karon, tingnan nato ang Chowking banana ketchup. Lamig ay. Lamig sa tiyan mura pug chowpan ko lamig. Puro man lamig. Okay, so akong desisyon kay tabla lang tulo tabla. Puro lalami. Okay, tiwas ko ka og tarong eh. Sige, bye-bye.